Okay, maayong mudto na usab kinatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Maayong mudto Philippines, maayong mudto world, maayong mudto universe. Ana na punta mga higala, dili nga atong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Aka. Bueno, adlaw karon nga, samantarong adlaw karon nga Miyerkules. No, pitsa untarong pitsaha. Pizza uno sa bulan sa Nobyembre. Okay, no? Kung sa medyo sa ulog nato ron. November 1, All Saints Day. No? So again, padayon kita sa ato mga kapistahan karong adlaw. So sa akon sigon sa atong nasayran, no, karong adlaw walay klase, no, kuan karong adlaw. Kanang gitawag nato og non-working holiday. Gitiklara na ni apil na ni pula sa ato kining kalendaryo. No, karong adlaw gipasidunggan nato ang kapistahan sa tanan nga mga santos. Doon ay mga pangutana pader. Unsa man ang kanang kapistahan sa tanan mga santos? Apil ana sila San Isidro, San Vicente. Apil tanan na sila, no? Kaning sila si Saint Wolfgang, San Martin de Porres, ug daghan pa mga santos, no? Si San Alfonso sa Rodriguez, tanan mo ni siya gitawag natong sa fiesta sa tanan nga mga santos. Ug dili lang ang atong mga santos nga nailhan. Kung dili kalakip na katong wala nato mailhi, no? Daghan mga santos nga wala nato mailhi, no? Kalakip na ni ana ang wala ma-proklama, no? Wala kana bitaw gitawag natong non-proclaimed saints. Kaya nga naman kinsa man yung mga tawhana, kadto ni sila nga tuan na mga kalag nga tuan na sa langit. No, muna sila gitawag na to og mga nakapasar na nadala na dito sa gingharian sa langit. So muning adlaw karong adlaw, no. Nya ug mga adlaw sa to pa karong adlaw mao ang piyesta sa tanan nga mga nalangit na. Ug mga adlaw ang piyesta pud na sa tanan nga mga naa pa sa purgatorio. Ana no, mga kanang gitawag nato sa in English og the church suffering na tuwa pa sa purgatorio, padayon pa ang ilahang silahang ganang gitawag natong cleansing, no, paglimpyo, no, paglimpyo sa tanan nga mga kalag. Ganiana, no. So karong adlaw gisaulog nato ang Communion of Saints. Unsa man ang Communion of Saints? Pagampo ay sa tanang katawhan, no, kalakip na ni ana kita nga kuan man kita kanang gitawag nato og Pilgrim Church, kanang panaw kinabitawng simbahan nga militante, no, nga nagpanaw pa unya kining simbahan nga tuwa pa sa purgatorio ug simbahan nga triumphant nato ana dito sa gingharian sa langit. Nag-inampo ay kita karon, no, munay gitawag tong panagiusa sa mga santos ug sa pagbuhat ug mayo. No, unya gisaulog nato karong adlaw pinagipod sa usa ka ginatawag nato og personal feasts sa atong tagsa ka mga panimalay, no, individual, no, kay mag-ampo ato sa atong panimalay magahin patag panahon sa pag-ampo isip usa ka pamilya ingon ni ana, no, magahin sa mga pag-ampo unya dunay mga pamilya, no, nga magahin gyud usab og panahon sa paghimo og gamay salo-salo, no, magsalo-salo ba kanang mag-andam og mga pagkaon, no, dinas tanhay, no, dinagko kay na sa tanhay, no, diha po usab sa kanang dagdaghang mga lugar nga dinagko ang ilahang himo, mga balay-balay gyud, no. Kaya dili na siya, doon naman mga pangutana ana nga dili ba lugay na pader pagsimba sa mga santos na kini atong gihimo sa November 1, pagsimba sa mga Dios. Tubag ni ana dili ang mga wala kasabot ni ana magtuog gyud nga nagsimba tas mga Dios, idolatry ba dili. Tungod kay kitang Katoliko ato manggod nga distinguish ang duha ka klase sa pagampo, kining gitawag natong worship o kining veneration, no. Kanang worship mao kana ang pagsimba nato sa Dios, unya veneration mao ang pagpasidungog nato sa tanan nga mga nalangit na, tanan nga mga kalag nga tuwa na sa gingharian sa langit. So para sa mga santos mo ni pagpasidungog, no, gingon man usab alang sa Ginoo mismo sa Santissima Trinidad mo na siya pagsimba, no, or worship. Parehas gud anang kuan kana bitang November 1 sa December 30, no, nga atong gipasidunggan sa nga tuwa nga mahal nga gitawag natong bayani, atong national hero na sudnong bayani, diba, maghalad man tag mga bulak sa
puntod, no, or sa gitawag nato og sa tawag to sa in English kining istatwa ba, no, maghalad na butano, pero wala di ka nato pagpasinungog na dili na pagsimba kang Rizal, no, doon na iuban nga muro na himong kulto kay si Rizal po na nadapit sa may dipulog ko, no, na mga lugar din ha nga katubi taong niin na-exile si Jose Rizal ang atong nasudnong bayani, no, ila po hinuon sa dito nga Ginoo siya dito. Diyos si Rizal, pero alang ka nato wala ginato nagiila si Rizal nga Ginoo Diyos, no, kwan siya usa sa kabayani nga atong ipasidunggan every December 30 maupod na sa ato ang mga santos nya karong adlaw ang atong gipasidunggan ang tanan gyud nga mga nalangit na ingon ana, no, o niya mao gihapon. Karong gabi no, ako gani mismo higala mag-andam-andam pug pagkaon. Ako ra mausa kay mangita na minyo lagi. Ako mga sakop diri sa kumbento manguli man ni sila. Kay tagsa pud sila ka may kaugalingon po silang celebration. Ako mismo no, patay na mas papa, patay na pud mama, ako magulang babae, patay na pud ang usa. Do ang akong himuon mo nga mag-andam pug pagkaon. Ako mismo mo andam. And then pagkuman maghimo po mga pag-ampo, and then kuan po ko magkaon-kaon po ako rang usara. Kaya ingon lagi na gyud so kuan man lagi ta kanang gitawag nato sa in English og celibato, celibate man lagi ta. So ako ra yung usa wala ko'y pamilya. Ako po mga sakop sa kumbento, ako pong ipapauli kay natural man na sa ilang pamilya po sila. No, ingon ni ana. So muna atong gisaulog karong adlaw. Ug mga adlaw ang sa ulogon nato mao na pod ang tanan nga mga kaigsuon, mga kalag sa atong mga igsuon nga tuwa pa sa purgatorio, no, padayon pa sila nga matod pag cleansing, no, gi-purify, no, gi-purify aron pag-abot sa panahon nga ma-purify na sila, makasulod gyud usab sila dito na sa gingharian sa langit. Karong adlaw ha. So ang atong kasaulugan karong adlaw kining All Saints Day closely really kuan siya connected sa kaning gitawag nato pagtuo nato sa panagkiusa sa mga santos, kining gitawag nato sa in English og Communion of Saints. Apay no? Dinhi na lang una kita kutob ha. Ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin AA. Mana milit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios wa kay gahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.